Kuan man gud no, sa kadaghan sa mga kining kita tanan apektado man ta, di ba? Kung buot hunahunaon kita tanan pwede ta mangayog trapal. Kita tanan kay gilinog man to tanan. Kita tanan sa Davao del Sur gilinog. O gilinog ko mangayo kog trapal. Pwede ta mangayo tanan. Pero dili pwede matagaan tanan. Ang pagpangayo pwede mangayo ta. Kay kita tanan gilinog, pwede man ta moingon kinahanglan kog trapal, kinahanglan kog bugas, kinahanglan kog tambal, kinahanglan kog habol, kinahanglan kog gulay. Pwede. Pero unsay dili pwede ang matagaan tanan. Bisan unsa, bisan asang gobyernoha dili kaya tanan hatagan. Pero sa imuhang kaso, siguro wala ka nakapaabot sa angay nimong adtuan, pero karon pinaagi sa atong programa nakapasibaw ka na, pwede ta mangitag pamaagi diha nga mahatagan kay akong usbon sa kadaghan ba, no, sa kadaghan. Ana na lang hani ato ng kuanon kung makatawag ka karon kay para nga trapal, pwede dalian trapal. Basta kay tanan pwede mangayo kay kita tanan gilinog. Pwede ta mo demand, pwede ta mangayo, pero unsay dili pwede. Dili pwede tanan mahatagan. Di kaya. Di gyud na kaya kung tanan mangayo ay dili. Pero kanang imong kaso ato ng sulbaron, trapal ra man kagamay.